Nanay bunga akong kuan guys, cucumber. Namunga natin siya. Kamatis dagko kaayo. Namunga pa ni siya daghan kay namulak pa. Mga kamatis, mga green pa. Kasi kanagbunga itong mga kamatis. Mga green pa siya, green. Kuan man ni nag-overpower ang kuan, ang cucumber. Ngatay na sa kuan. Kulay tarong na cute kaayo ang kamatis. Kulay tarong na balay-balay. Dako kayo siya na kamatis. Lahi ni siya nga klase sa kamatis. May dagko, may gagmay. Itong mga chicken, dagko na sila. Sila din ang dagko na. Ano siya kadako sa akong palad. Itong first nga pipino. Munga na siya, maharbis na niyan, makakaunat ani. Itong kamatis, buhapa na kamatis. Nanguha na sa kabugat. Nangatumba. Wala lang siya hinog.